Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw na karong Biyernes, no? Kitsa 24 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilano, na sinuwat ni Glenn Pino. Dinili pa din no, akong basahon na usa nga nag-comment no, si Micheles Modet. Katawanan maning duha, oy, sila ni Barapo. Okay, salamat kayo no. Micheles Modet sa pagpaminaw, ug sa tanan nga sunod ang namahan, no? Salamat kayo o kang James Aguero di ay salamat kayo idol mo sa pagsunod sa mga sugilano. Nagikan sa amin yung drama. Salamat kayo sa pagsubaybay. Pero no, dito maglangan ni ang laing sumpay din sugilano na sinuwat ni Glenn Pino. Part 36 ito ng mga listeners, no? Part 36. Si Anthony o si Ethan. Ako mo'y agay mangutana kanimo, Ethan. Ha? Andam ka na ba? Unsay andam? Unsay buot mong ipasabot? Unsay imong buhaton kanako? Unsa Professor Charles? Unsay akong buhaton? Ha? Nganong may katawa ka? Patyong ko ikaw, Ethan. Pinagi sa total nga pagkadismantol kanimo. No. Dili mo ka na mahimo ka nako, Professor. Dili. Oh, nganong dili, ha? Mahimo ko na ang tanan nga buot kung mahitabo kanimo, Ethan. Kay kontrolado ko na ikaw. Dili. Dili mo ka na mahimo, Professor. Oh, muliho ka? Bisan unsa pa'y gusto ni mong buhaton, Ethan. Dili ka na makahimo. Kay dili ka na makalihok ni Higayona. Kay nadismantol ko ng daan ang imong mga kamot og tiil. Bisan ang pag-twist mo sa imong O. Dili. Dili mo kini angay buhaton ka nako, Professor. Dili. Ha? Sige! Sige! Iurot ang tanan mong kusog. Wa ka na'y kamot og tiil. Tanaw, tag may mahimo ka pa ba? Salbahis ka, Professor Charles. Walay sama ka nimo kasalbahis. Oh, tinuod. Wa naisama na ako kasalbahis. Kana, tungod si mong agaon nga si Andre Martin, nga mo'y miguba sa akong pagkatao. Nga miguba sa akong mga pangandoy. Nga misakmit sa tanang dungog nga angay untag ka na ako. Sa akong pagka-scientist. Sa akong pagka-inventor. Ha! Nahikaw kini ka na ako. Tungod ka niya! Hayop ka, Professor. Hayop ka! Oh! Hayop ko! Hayop ko! Dili lang ako sa kahayop! Iro pagyod ko! Aw! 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 Nabuang ka na gid, Professor. Nabuang ka na! Apit na lang magpakiloy ka na ako si Ethan, Colonel BJ. Hey, gisulti ko kanaya ang tanan nga buot kong mahitabo. Og ingon sa mo sila ob na ang iyang kasuko nga kanako sa iyang nabati. Apan wa siya mahimo, kay totally disabled na siya. Buhata ang tanan nga buot mong buhaton, Profesor. Basta nga dili ka lang makasupak sa kabubuton ni Nicolay sa organisasyon. Ako naon niya ay mamahimong pinakabantog nga scientist o humanoid robot inventor, Colonel BJ. Ako naon niya! Kaya nga no, kung sa mga buot mong buhaton niya ng robot nga Ethan, Professor Charles. Kung sa ibot kong buhaton kaniya? Una sa tanan, gusto kong mahibawan kung nganong halos wa na siya kalainan sa sakatao kung giunsa siya pagama ni Andre. Kaya ako nasabtan. Kung ngano, nga bisan sa pagbati, anaan na kini kaniya.
nga sama ra nga aduna sab siya'y kaugalingon nga kasing-kasing. Usa, tinuod ba kining imong gipanulti, Profesor? Oh, Colonel. Aduna siya'y consciousness. Nga makasinati o muhatag og reaksyon sa bisan unsang butang o sa bisan unsang nga panghitabo sa palibot. Mao ba? Lahi gyud siya, Colonel. O ganggonon ko, siya ang pinakalahi o pinakayunik na humanoid robot sa tibuok kalibutan. Profesor, Yan kung na ikaw, Colonel. Kibulawanon ang matagutlo nga mulabay alang sa akong gimbuhaton ni Anang Ethan. Dili ko kiniusikan. padayon, Professor Charles. Lahi gyud si Andre. Utukan gyud siya. Puno siya sa kaalam o dali nga makasabot sa konsepto sa bisan usang putang. Sukat pagil kinikiya to. Ukang tungkaron. Ang iya lang gihapong pangan ang ipatikpabaw. Diin tungkol ini. Sama kang Professor Charles. Ako. Way usay kalainan sa nikawan sa mga butang nga buot ko may tabo sa akong kinabuhi. Tungod sa kagdang tips yung pagulaula. Bullshit! Pero karon, dili na. Dili na kanya mahimo. Dili na. Nagunsa ka din Bravo gawas laboratory. Nagpaabot ko ni mo, Professor Charles. Kay buot ko musaksi sa buhato mo ni Anang Ethan. Wa ko kinanglan ang imong presensya din Bravo. Ay ko sa muka. Ayaw kong tugawa. Kay mao kinahigayuna nga hingpit nga makausab sa dagan sa akong kinabuhi. Sa buong mahitabo na yan Ethan. Miabli ang puntahan sa laboratory, Professor. Diya ka lang! Diya bagsud! Pero dili ko mapungot og sama niya ng Ethan. Idismantol ko ikaw. Ayaw, Professor. Mga pahawa! Dili ko musod sa laboratory, Professor. Dinhilak ko sa gawas nga maglantaw nimo sa suod kung unsa may buhaton mo ni Anang Ethan. Oh, dili ko buot! Nga doon ay magapong kanako nga daw akong agawon. Tawa din Kisugdan ko na nga akong gimbuhaton niya ng Ethan. Pahawa! Mauya kong pagsabot, Andre. Bisan giunsa ko sa pag-analisar. Nagtuo ko nga may gamit og usa ka aircraft si Professor Charles sa iyang pagbiya dito sa laboratory nga gikordona nagkaron sa akong mga sakop. Basag ka na akong pagtuo, Mr. Suarez, sir. Kay imposible nga makiskapo siya o sila kung land-based ang ilang gisakyan. Tungod sa dali ninyo nga pagpahigayon dayon og mga checkpoints sa mga entry points o lakip na sa mga exit points nini. Di lang kita magpakawa sa paglaw, Andre. Kay bisan tuod nga may mando na ang PNP chief sa dinalian nga aksyon ni ining itabua. Gibuhat na namo ang tanang pamaagi aron nga matultulan ang gitaguan karon ni Professor Charles o nga posible nga mausab ang dapit nga iya usab nga gidada ni Ethan. Nabalaka dyan ko, Major, sa pagabuhato ni Professor Charles Kangitan. Kaya iya na kinigisaysay na ako. Kanamo dihang ila kaming nakidnap. Well, milihok na ang intelligence community sa kapulisan. Lakip na ang NBI mismo sa pagpaningkamot nga malukit karon ang ilang nahimutangan, Andre. Maginaot lang ta, nga pipila ka oras gikan karon. May makuha na kitang lead kung hain yun sila karon. Salamat, Mr. Suarez, sir. Excuse me. Si SP Juan Botilla kining mitawag. Ang akong gisangunan sa pagkuha og CCTV footage sa mall
Then dito unta mag-grocery si Ethan. Mamasin unta nga may kalambuan na kini. Kaon na, Fiona. Nga ko'y ka na mo kaon, Candice. Pero Fiona, dili ka na makayo nimo. Nagpahinom ka na ako si Andre nga follow upon ka. Kay mo'y advice imong doktor nga atimanon mo ang imong panlawas. Alang sa hingpit mong kaayuhan tungod sa... Wa ko'y sakit, Candice. Pero Fiona... Mahimo ba, Candice? Ayaw pamugos. E bago kung unsay makaayo na ako. Sorry. I'm sorry. Pero dili di ko mahimutang ning pagkawa ni Ethan. Nahibaw ko. Pero gihimo na sa kapulisan ang tanan. Aron lang mabalik si Ethan. Gusto ko makisulti ni Andre. Mahimo bang mukunta ka karon nila? Kung may kalambuan na ba sa ilang nakaw? Sa ilang papangitan ni Ethan? Oo, ako'y direct contact ni Major Suarez. Nga mao karon nango sa giumol nga Task Force 8. Pero, so ayan ako ang makakuha kong info. Gikan sa akong mga kauban nga may direct contact nila. Buhata na yun ka na, Candice. Aron nga masayot ako kung saan update sa lakaw karon nila ni Andre ug sa kaubanan mo mga pulis. Tanawa kining maong CCTV footage. Si Ethan kini nga misakay sa ibabaw sa auto. Nga gisakyan nila ni Professor Charles o natong iyang humanoid robot nga gitawag niya Bravo. Kun mo, kaya wala ko'y direct contact ni Tangitan. Bisan gihimo ko na ang tanan nga pamagi. Kining mo mga footage, naghatag na kanakog lead. Nga nakuha yun ni Professor Charles Ethan. O kay utukan usab si Professor Charles. Di na kinikaduha-duhaan pa, Mitchell. Andre. Wala kay ikasulti kanimo, Professor Charles. Wala kay makuha nga informasyon gikan kanako. Di ay. Kung mao, kaya kay ikatugan ka na ako sa nature karon sa imong consciousness nga naangkon, Ethan. Gikasubo ko nga anam-anamon ko na karon pagkuha ang mga hardware nga naka-install sa imong system. Unsa? Sa imong memory ug mismo ang imong processor nga mao ang sentro sa tanan mong kaibaw aron totally ma-shut down ka. Ayaw ka nagbuhat, Professor Charles. Ayaw! Pastilan. Pagka-complicated ba di ang tanawon sa sud sa lawas dining mga robot, Professor Charles? Sa pagkahimutang pa lang nini, maglabad na akong kung ngano o kung sa hinungdan nga kining Ethan, halos wa may kalainan sa tao ang iyang consciousness. Kanimo Colonel BJ nga dili usa ka scientist. Makutaw gyud ang imong utok na ini. Apan, kung may kaibaw ka, so yun na lang kayo nimo ang pagsabot sa mga gamit sa matag hardware ka na-install sa iyang system. Dili ka na akong linya, Professor Charles. O wa gyud ko'y interest din mong butanga. Yun na. Kini. Sa man O kini ang Artificial Intelligence Core kon module ni Ethan. Nga naghatag kaniya og abilidad sa paghuna-huna o sa paghimo og bisan unsa nga mga decisions. Ang logic o gingon man ang pag-analisar o pag-balance sa bisan unsang butang nga mahisugatan o iyang masinali. Sa lagtod, ginisinyo kini aron mahisama siya og pangutok sa usa ka tawo. Kini, kung sab ni. Kini, mausap kini ang iyang Central Processing Unit, kung CPU. Nga mao ang kinatibuk-an niyang pangutok
Kaya na iyang trabaho. Mao ang pagbanabana o pagsunod sa bisan unsa nga instructions. Mao sab kini ang nagkontrolar sa iyang timing. Sa lihok, o ingon man ang pagproseso sa mga data gikan sa iyang sensor. Kini usab, Professor. Usa man eh. Kini usab ang Neutral Network Processor. Nagigamit sa Advanced Artificial Intelligence humanoids aron mosunod kung unsaon sa pagtrabaho ang neuron sa tao. Sa baguna-una sa naanda niyang gimbuhaton. Pastilan. Sa tanan imong gipanulti o pagpasabot, Professor, wa ay kuhisabtan. Apan, may usa ka butang ni ining Ethan Kernel nga naglisod yugos pagtugkad. Ug kana, kung nganong bisan usa siya ka robot, sama sa tao, mantigo siyang mubati. Selected! Kung nganong aduna siya'y emosyon. Muna na kasi man nakapinang nakalabay, Andre. Kung man mawa si Ethan. O gang tudron, huwag ito'y balita niya. Labi na yun ni Professor Charles nga gituhuan na itong maukaroy nagkunit niya. Usa nagkakaroy kahimtang ni Ethan. Ana pa ba ka siya? O hingpit ng nawa? Wala ko masayod kung unsay anay kong buhatan, Fiona. Ug sa ingon sa nawad anay kong paglaom nga mabalik pa siya. Andre, Mihila ka. wag walang kapugni ang akong kaugalingon. Nahibo nagkabahid sa itong kinabuhi ang presensya ni Ethan. Wala mag-iisip ka niya nga usa ka machine. Kausa ka humanoid robot. Kaya gipakasama tuman siya nga usagit ka matuod nga tao. Ang ako sang gikalibgan kung nga nung hangtod ron, wamang update ka na to ang kapulisan labot ni Ethan. Kaya dili ba matod ni Major Suarez ni mo, nga milihok na ang tanang ahensya sa kapulisan sa pagpangita kang Professor Charles o kang Colonel PJ. Pero nga nung hangtod ron, nga nung nagpabilin silang gawas nun. Ambot lang, Fiona. Ambot lang. Usa ka tinukyanan sa balaod si Colonel PJ. Samtang si Professor Charles usab, usa ka influensyado nga scientist ug inventor. Pagasabton ba nato nga nganong hangtod karon wa pagid sila madaki kay mahimong mga kaubanan ra usab sila. O usa ra usab ka opisyal sa kapulisan o anaa sa kagamhanan ang nagproteher nila. Mao ka, Andre? Wa ka lang may baw, Fiona. Bagkun gisakitan kanining hangtod karon wa pa mahibalik sa eta nato. Mas labaw na ko nga gisakitan. Kay si Ethan, mao ako. Ug ako, mausap siya. Kay gipakasama ko gid siya nga labaw pa sa akong igsoon. Ug sumpay sa kaugalingon kong kinabuhi. Usar ka na sa akong gikahibot nga na. Ngahapit na mo sa kabuwan gikan sa pagkawa ni Ethan. Ug hangtod karon, bisan kamay lead na lang kung hain siya. O bisan unsang impormasyon nga lead kaniya. Wa gimiabot. Laki pa ko, Andre. Nadismaya labot ini. Gani, nagdura na lang sa binoon ko. Nga may mga kaubanan na usab namo karon nga ni hatag kanila ni Colonel Page o Professor Charles o protection. Candice, Bitaw, dili lang ako tuyoon. Nga mao ni masun sa kung una. Nagapangutan ko sa kong kaugalingon. Kung nga nung hangtod karon, nagpabilin silang gawas nun. Bisan sa ilang pagkaginukod sa balaod. Shit! Damn it! Bullshit! Nauting kay og natunan ko na ang tanang hardware ug software sa sistema ni Ethan Kernel BJ. Apan nganong hangtod karon, wa kumangyod maapas ang iyang pagkayunik. Ang nature siyang pagkasiya. Mausap ka na gireklamuhan karon ni Nicolay, Professor Charles. Ngapit na mo duha ka buwan ang milabay. Ug wa ka lang gihapon na himo. Lamot ini. Labi na silang ginauman nga mass production. Di ko makadawat nga mapakyas ako na ining akong gihimong pagtuong, Colonel. Period.
Apan ingon sa nawad-an ako paglaom. Ug ingon sa buot ko nang mo surrender. Profesor, konsay mayo kong buhaton. Dauban ko na lang ka kinisiya. Aron mawala siya sa dayon. Ug matapos na lang kining tanan. Sa maunang baling ka kini. Ang angay kong buhaton. Ayaw ka na buhata, Profesor. Nausa ka ba? Karon ka lang mo solider. Dili ba ikaw raman nag-ingon nga ang pagkakuha mo nilang itan mao ang mamahimong sinugdanan sa giingon mong kalampusan. Nga ikaw na niya ang pag-ailhong labing maayo nga scientist ug inventor sa humanoid robot. Kung buhaton mo ka ng naasimunaw na Profesor, sama da nga giusikan mo ang maong kay gayunan nga mamahimo kang inila sa tibok kalibutan. Sama da nga ikaw ra usap mismo ang mipatay sa iyong pangandoy. Ug dili kay kana lang, Profesor. Dili ka kakatawa ni Andre Martin kung iya kini masayran. Dungagi pa ang mong pagpailo, Professor Charles. Padayon na ang imong pagtuon. Kaya ni mo. Kaya ni mo ni. Ayun nga dili sa makaon. Mo dali ako namatik na usahay nga magsige na sa gilak. Kana tungay kaya gipakasama niya, Andre. Nga si Ethan, kabahin na siya kinabuhi. Tinuod ka na. Ikaw sa mismo. Matikod ko nga mihugo ka. Tungod kay mahal na ko si Ethan. Ipagkasama kong katunga siya sa kong kinabuhi. Andre. Mao kanila bitinuod. Kay sobra sa na po katuig sa akong pagpakabuhi ang akong gigayin. Mahimo ko lang ang kanhi pagtuon nga may resulta gyud sa akong kalampusan sa pag-imbento kang Ethan. Apan sama sa usalang usab ka pamilok. Nahanaw siya. Sa way hinungdan hitabo. Tungod lang sa kakog sa tao. Sa kakog sa dungog ni Professor Charles. Andre. Pero anay kaso nako. Ang akong gikabalakan mo si Fiona. Ang iyang karong sitwasyon. Sultay ko kung sa'yo ako ikatabang, Andre. Ambot. Huwag kong masayon. Kay si Fiona, hapit din ang magawa sa kwarto. Kinahanglan pa gani siya ng pugson sa pagpakaon. God. Mao kinahinungdan nga din ako hapit mo lakaw. Aron lang mamonitor siya. Gusto ko makatabang niya. Gani, nanawagan ko sa iyang phone, pero dili pa niya tubagon. Huwag ka bagay nahibawan nga may update na sila si Major Suarez. Kanila ni Professor Charles o Colonel BJ. Kasabo ko, Andre. Hangtod karon, wa pa ko makabati og update pa nila. Tingali. Gikalimtan na nila kining kasuha. Andre. Kumusta, Bravo? Hi, Colonel BJ. Kumusta ang imong agawon? Si Professor Charles. Kaya doon lang ka pa ba di ay laing agawon? Si Professor Charles ra. Uya, anong nangutan na ka pa man? Nanguta na lang. Shit! Shit for Damn it! Sentuyo. Bullshit! Labaw pagkang bullshit. Ay! Ay! Nganong wa ni mo idayon ang buot untang isulti, Colonel. Di na kinahanglang tubagon ko pa ikaw. Thank you. Damn it! Si Professor Charles. Unsay si Professor Charles. Hain si Professor Charles. Wa de ay kamahibaw nga naa siya sa sud sa laboratory. Mangutan na bago ko kung nahibaw pa ko. Correct. What? Ay! Unsay bullshit o bulldog. Pastilan. Mao gid nga buwisiton si Professor Charles ni mo, Bravo. Kay palpak ka na nga pagkahimo. Bogo ka pagkarobot. Ako mao si Professor Charles.
og si Professor mao ako. Ay! Hinaugtas ko nimo! Ayaw disturbuhan si Professor dito sa laboratory. Kay busy siya sa pagpahungaw sa iyang kasuko. Sa! Dili siya magpadisturbo. Tibok adlaw nga wa gid magawa si Professor Charles diya sa laboratory. Namati pa ka siya sa akong itabak niya. Nga dili magpada sa kainit sa uho. E mao gid iyang kauyangan. Halos wa siya pasensya. Oh, yun. Matur ba niya sa katapusan ng pagsulti nga buot siya mo surrender o nakunaw na nga daubad katong itan. Wa baka maghikog si Professor Charles diya sa sud sa laboratory. Wa kay angay nga kabalakan, Colonel BJ, kung naghikog si Professor Charles dito sa sud sa laboratory. Okay nga naman, ha? Sagdi lang, siya bitaw ang mamatay. Wa kay labot. Dili si Professor akong ikabalakan nga maghikog. Bahala siyang maghikog siya. Ang ako, nga kung dayunon niya ang iyang giingon sa katapusan ng pagsulti. Nga iyang dauban katungitan. Ha? Manubag siya sa organisasyon. Sa organisasyon, kana laging tighimo og organ. Ay! Maugtas ko mong rubuta ka! Maugtas ko ni mo! Fiona? Andam na mo panihapon. Dili ko musugot nga dili ka mukaon, ha? Kay kaganina sa lunch, wag yung ka mukaon. Usa... No, Fiona. Kana. Kainitin mo. Esan. Nagsal mo kung panampig siya sa ganitan. No. Di kinimay mo. Kailangan nga madako ikaw sa ospital, Fiona. Dalo ka sa ospital. Onya, unsay sulti sa doktor sa kahimtan ni Fiona, Andre? Lagbit ko nung nga doon na siya infection. Inungdan nga gikuhaan siya og blood o inguman urine sample sa laboratory. Karon nga mahibawan gud kuno sa iyang sakit. Karon lang ko makakita niya pagbalik. Kay sila si Vargas man ang mihatag karon kaninyong security. Midaot gid siya. Mo kanay kung ikabalakan pag-ayo karon, Candice. Kinahanglan gid siyang maatiman ug mamonitor. Mo ni sultis, doktor. Kay mato niya, ang usa sa posibleng rason nga naingon siya nini, mo ang stress. Labi na tungod sa daghan ng panghitabo. Wa pay labot sa pagawanitan. Tuod, nangusasabi ko sa akong higalang pulis sa Intelligence Division kung may update na ba sila bahay ni Professor Charles o Colonel Beji. But still, wag gyapon kini kalambuan, Andre. Wala ko maglaumog. Mag-expect pa nga maatiman og masulbad nila kining pagkawanitan, Candice. Wala. Andre. Ug nakahunahuna ko. Na ako na mismo ang mangunay sa pagpangita kanginan. Ug di na magsalig pa sa panabang sa kapulisan. Unsa? Mayo kay namati ka sa akong pagpasabot ka mo, Professor Charles. Ug wa mo dayon na ang nahunahunaan mong pagsunog unta nining itan. Wa siya matingog ka. Giun niya ang power switch ni itan. Ug may blink ang magagming suga sa sudsing lawas. Professor Charles, salamat. Salamat kag gibalik mo kanako nga akong power. Sultihi ko kung siya akong buhaton.
aron dili mo na ako i-shut down pagbalik. Oh, nakadugo ka, Professor Charles. Daw nagpakiluoy siya kanimo. Ug na mo nga pasultihon kag usay iyang buhaton. Mauna kini gayon na ang imong gipaabot, Professor Charles. Mauna kini. Oh, ingon suwa siya na patigi ka nako. Professor, may kasuko ka ba ka nako? Ado na ba, Professor? Professor, unsay buhaton mo niya ng firmware o storage disassembly tools? Professor Charles? Unsa ka ng imong gipapaak na ng imong mga gamit, Professor? Kuhaon mo bagikan ka nako ang CPU nga mao ang magproseso sa tanang impormasyon? Ug mao ang mo-interpret sa akong sensors? Ug mao ang hinungdan nga makahimo ako sa hustong desisyon? Mao ba, Professor? Shit! Iya kong gipagawas sa laboratory nga butuntang mo saksi sa buot yung pagkabuhaton niya to etan. Colonel, Oh, bravo! Kipagalitan ko rin mo na! wa ko ikaw pakaliti Colonel BJ. Nervyuson lang gyud tingali ka, maong nakalitan ka. Tabaghak! Gipasod ka naman ni Professor kaganiya sa laboratory. Nganong may gawas ka man. Bot, wala ko makasabot ng imong agawon, bravo. Naamang o nabuang na baka siya. Nganong nakaingon ka man nga naamang o nabuang na ba si Professor Charles? Hindi siya mo tingog kung pagkisultihan. Unya, wa siya magsigi o katawa? Ha? Matod ko, wa ba siya magsigi o katawa? Wa, di na siya mo tingog kung pagkisultihan, bravo. Aw, wa di ay mabuang, kay wa man nagsigi katawa na amang, kay dili magkamutingo kung pakigsultihan, dili ba? Hey! Pagkahanggaw! Same to you. Bravo! Naluoy ko ining kahimtang karon ni Fiona, Andre. Nagtuo kong dili lang kini tungod sa paggawa ni Ethan kaninyo. Apan, ipituusab kini sa daghang mga panghitabong inyo na sugatan o nasinati. Tingali ka, Miss. Papadasayod ko, kung di ko mo dinay nini. Nga ako mismo, nagadungag usab nining pagkahugno karon ni Fiona. Labi na siyang pagka-attach good mismo kang Ethan. Andre, Kaya ko kong pagkuwang niya. Kung na-taken for granted na ko ang among relasyon. Kung di ko makabaso niya. Kung nganong ingon siya ni ini ka-attach ni Ethan. Nga ang kunon ko, nga sa akong pagsabot. Wala mahigugman ako si Fiona. Kung dili, atuan na kang Ethan. unsa? Andre, Pero sa ako nang gikingon, digyo ko makabaso niya. Ug wa ko batiang nga iya kong giluiban. Tungod kay guilty ko, akong sayop kining tanan. Andre. Kumusta ka na, Fiona? Okay ra ko, Candice. Wa man ko'y sakit. Dili ko angay nga dado ni Andre din sa ospital. Buot na kumuuli sa bali ko ganadin. Sabta na lang si Andre. Taas kayong imong hilanat. Hinungdan nga iya kang gidad ini. Naniguro lang siya para nimo, Fiona. O kung gusto ka makapauli tayon, tabanging imong kagalingon nga mulag si ka na. May balita ka na ba kang Evan? Kuan. Padayon pang nagpakita kaniya ang ako mga kaubanan. Ang ato nga, kuan. Manghinaot lang ta ka basin one of these days. Makakuha na kitag update mo na inakaroon sa Ethan. Ayaw paghilak, Fiona. Dili ka na makaayo nimo. Unsa imo muna ako na mga pas, Candice? Mabalik pagkakana mo ni Andre si Ethan. O dili? Fiona. Mabalik pagka siya. Mao ka na iyang gipalulti. Andre. Og dakong ikatabang ang pagkabalik ni Ethan ning kahimtang karon ni Fiona. Nga mabalik ang iyang kadasi kung makita niya pagbalik sa Ethan.
Mao ka na hinungdan nga nakadesisyon ako nga di lang magpaabot sa unsa pay mapaabot sa kapulisan. Nga balita bahin nila ni Professor Charles o Colonel Beachy. Labi na gyud ni Ethan. Ug unsay puti mo ipasabot? Mahimo ba kung makapangayo og pabor kanimo Candice? Unsay? Wa ko ilang gisaligan nga tinuod nga may pagbati ka na mo ni Fiona ug maghatag kani og seguridad samtang aniya siya sa ospital. Andre, unsay? Nawad na ko og paglaom nga makita pa pagbalik sa kapulisan si Ethan. Ngari ka na mo Candice. Mao nga ako na mismo ang mulihok ug manghitag paagi nga mabalik na mo si Ethan. Ako na. Unsa? Mo na kumulit sa bahay. Dili ko ganahan. Bisan ako, buot nga muli sa bahay. Apan wa pa mo advice ang doktor nga mahimo ka na makauli. Kana tungod sa infection sa imong blood ug urine. Nga mao hinungdan nga gitakikan kag maayo tungod sa kataas imong ilanak. Dili ba mahimo nga adto na lang ko mapakaayo dito. Pero mas mayo nga niya ka sa ospital. Kay kung doon na may mga kinahanglanon nga laboratory check-up or unsa diha, matiman ka dayon. Unsa? Mao nga tabangi ang imong kaugalingon Fiona. Nga di ka na magtimi-timi sa imong pagkaon. Andre, May bote kong pakigsultihan nimo ug ginaot nga muuyon ka. unsa ka na? Taw-taw na nga nawa ka nato sa Ethan ug nawada nagpaglaom nga may mahimo pang kapulisan nga mabalik siya kanato. Mahimo ba diretsyohon ko nimo kun unsay buot nimong ipasabot? Gusto kong ako na mismo ang mangita kang Ethan aron mabalik siya kanato. Unsa? Pero Nahibaw kong dakog ikatabang nga makarecover ka sa imong physical condition karon kung may balik ka nato sa Ethan. Kung muuyon ka, ipasalig ko nimo Fiona nga mada ako sa Ethan sa ako niyang pagbalik. Nagasulti na ka mo si Fiona? Oh, Candice. Ug unsay ang sulti? Wa siya mutubag sa akong pagpakigsulti nga ako na mismo ang mangita kang Ethan. Uban ang pagsalig nga bada ko gyud siya pagbalik. Apan ibaw ko, nabasa ko kini siya mga mata. Nga deep inside, buot na gud niyang mabalik sa Ethan. Ug bahala nagmawha ko. Oh, Andre. Tubag na una ang imong phone. Kay may resita nga gipatag nga doktor. Iyadto ko pa ni sa pharmacy ng hospital kay kinahanglan kini nga madapat ni Fiona before mealtime. Nalimutay ko. Excuse me. Okay, Andre. May diretso na siya glakaw. Wa na siya mamati pa na ako. Marag, milikay man siya. Aron niya dili ko makarimar sa iyang giingon. Nga, buot na gini Fiona nga mabalik si Ethan. Bahala nagmawa siya. Andre. Ay, pastilan. Wa naman daay miring ang akong phone. Kisa maganda itong nanawag. Naunsam ako. Panlimutan ko. Di kong taday katuangay nga isulti ni Candice. Tingali yung tahinuon ko nun sa iyang manunan labot ato. Oh, God. Nagtuo ko nga na-silent ang imong phone, Gomez. Hinungdan nga wa na lang ko mubalik pagkontakin eh. Magpalabay pa unta ko bisag mga 10 minutes una sa di pa kumutawag ni mong balik. Usbon ko, Major Suarez, sir. Sorry kayo. Nataligaman ako kay... Nagkasinti kami si Andre while nanawag ka. O bahin magod ni Fiona ang among gipanagsultihan nga na-admit diri sa ospital. Ayaw ka balagan. Hisabtan ko ikaw. Mayo kay timing yun, sir. Nga nanawag ka. May importante sa gyud kong tuyo nimo. Mao ba? Yes, Major Suarez, sir. Kung mao, ikaw mo ay muna og sulti kung noon sa magkanang imong tuyo na ko. Later na kining akong tuyo kanimo, Gomez. Ayaw, sir. Oy, pastilan. Maikog naman hinuon ta nimo. Sultihan ako kung unsa imong tuyo na ko, sir. Unya na ning akong tuyo nimo. Oh, come on. Say it, Gomez. Ikaw gid, sir. Bitaw, kay after ka magkasulti na ko, mo sulti na maghapon ko nimo kung say akong tuyo nimo, di ba? Si Major Suarez ba? Una og sulti. About ni Andre Martin, ang buot akong isulti nimo, sir. Oh, mao ba? Kung mao, mas mayo tingali nga muwari ka na lang sa opisina. Dili ta magsulti bahinan. Kay about usab ni Engineer Andre Martin, kining buot kong pagigsultihan kanimo, Gomez. I'm sorry, sir, pero dili usab tingali ta makabasol na Andre kon ingon ini ayang huna-huna. Kay sila ang biktima. Ug hangtod karon, bisan dili na lang sa pagkawa ni Ethan. Sa hostisya na lang sa nahitabo nila nga biktima sa kidnapping, dili lang usa ka higayon apan sa makadaghan na gyud. And about ni Ethan nga usa ka humanoid robot nga iyang invention, saksi og sayod yun ang tanan kung unsa ang nahimo og natabang ni ini sa kaluwasan sa mga tao patok sa hulga sa terorismo. Hisabtan ko ikaw, Gomez.
But nasayod ka sa akong effort kung unsa ang akong mga paninguha alang sa kasulbaran ining tanan. Labaw na gyud ang atong mga kaubanan sa field nga wa nang mugahin og panahon apan misugal usab sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Pero, ayaw lang kalain ha, Major Suarez, sir. Unsa magidi ang rason nga hangtod karon? O magid masulbad ning kasuha. Ngano hangtod karon? Unsa karon? Ang emergency alarm. Ang emergency alarm karon sa syudad, sir. Mao karon ang ipatingog dihang nahulga ang syudad sa terorismo, dili ba? Basti lang. Tingalig atake na usab kita sa mga terorista, Gomez. Unsa? Mel! Unsay problema? Nagkagulihang ako mga kaubanan pulis, sir. Murag, doon na sila irespondihan. Vargas! Unsa karon? Sir, ang naman nung robot nga inbensyon ni Engineer Andre Martin, sir, nga ginganlan og Ethan, bitunga na. Apan, nga zero nito downtown, nga mga gika-alarma sa mga tao, nga gikadukas mga tao dito. Unsa? No! Unsa si Ethan? Unsa ko kanang imong gipanulti, Vargas? Basta mga Gomez, mga na tabo. Excuse me, sir, yan ang lang kong responde sa maghihimtang saptang mapamakimog kadaot dito sa syudad. Excuse me. God! Ang emergency alarm karon diri sa syudad. May mituwagan. Si Candice. Hello, Candice. Andre, Candice. nabati ba ninyo diha karon sa ospital ang emergency alarm sa syudad? Oh, Candice. Usay but pasabot ini. Andre, Nganong ipatingog kini? Andre, nabalik na si Ethan. Ha? Usay na balik si Ethan. Usay ko kanang gipanulti nimo, Candice. Si Ethan, Andre, siya nakapaalarma karon sa tanan. Kay siya mismo ang nanghasi karon dito sa downtown. No. Unsay buti pasabot ning atong nabati nga alarma, Andre. Unusual. Panagsara kayo ning atong mabati. Gawas lang kung may emergency o trahedya nga panghitabo. Dili ba? Relax lang, Fiona. Kalma lang. Nangangyon ako sa NAR station nga bantayan og atimanon ka dinhi. Kay gikinahanglan ko nga muadto dayon sa downtown area. Kay may daotang hitabo dito. No, ayaw ko biyahe, Andre. O sa may imong mahimo sa nahitabo dito, dili ka na imong katungdanan. May mga pulis nga angay nga mo responde ni ini og dili ikaw. Fiona, di balik na si Ethan. Kasi naibalik na sa Ethan. Tinuod ba kining imong gisulti, Andre? Oh, di balik na siya. Apan siya karon ang gikagubtan og nanghasi sa mga tao dito. Unsa? Kinahanglan kong makaadto, Fiona. Aron mapugnan ko si Ethan sa mas grabe pa unya nga kadaot nga mahimo. Ang TV, ang remote control sa TV, Andre. Tingali gibalita og gi-live kini sa TV. Dara. I-on. Oh, Ibalin sa news or local channel, Andre. Gusto ko makita kung saan gibuhat ni Ethan. Mga matay mong tanan! Hutdon ko kamo! Managan mo! Mga matay lagi hapon mo! Hutdon ko kamong tanan! Mga matay mo! Sunda ang uban pang sumpay ning Sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Palihog day ko no ang subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.